Welcome to the University Public Market. Honey ang Karkar Public Market. So, diri sulod sa merkado sa Karkar na diri sa Lechonan. Ang tigtilaw. Adik dilaw. Oh, dili na siya parak. Ini ang Lechonan diri sa Karkar. Lami, Ma'am Lot? Lami? Gikan mi dito Siya kayo, gamay ang baboy. Gikan mi dito nag-site sa Oscania. Nihatid mi diri sa market, diri sa Karkar. Kaya nagpalit mi diri og lechon. So, ako mo ni siya ang shell knitted lechon diri sa Karkar. Opo, dako ko man ko rin tatong kulang. Balik palay. Isip lang, ano na kasi information. Maganda sana Magpalita akong it's the best atong mismo. kaya na ako esperanza man siya. Okay may ang price na yan. As sterling na, maganda yan developer. Maganda yung Planilla Highlands niya sa Planilla. Maganda. Kaya guarantee yan. Kuha na sad. Asa naman itong usang to? Usaon na busy. Di ba sa una dito man to? Ano siya bagurang Ricardo ron? Nindot na, no? So, human, mangita na sa drinks. May merkado. Oo, Okay. good na. Labs, oh. Our view